Maayong gabi kayong tanan mga kaigsuonan. And then aniya na usab kita karon sa tuwa nga sinimana nga programa kini atong gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. And then ang atoa karon nga pamalandungan mao ang ebanghelyo sa ikaunom na Domingo sa Pasko sa pagkabanhaw. Ato kini pagkakutluon gikan sa ebanghelyo ni San Juan. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa iyang mga tinun-an. Ang nahigugma kanako magtuman sa akong gisugo. Mahigugma kaniya ang akong amahan ug ang akong amahan ug ako muanha ug magpuyo diha kaniya. Ang wala mahigugma kanako dili motuman sa akong gisugo. Ang mensahe nga inyong nadungog dili akoa kundi iya sa amahan na nagpadala kanako. Gisultihan ko kamo niini samtang ako uban pa kaninyo. Ang manlalaban ang Espiritu Santo nga ipadala sa amahan sa akong ngalan magtudlo magpahinumdom kaninyo sa tanan na akong gisulti kaninyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamong kabalaka o ayaw kahadlok. Gisultihan ko na kamo nga mobiya ako apan mobalik ako. Kung gigugman ninyo ako, malipay kamo nga muadto ako sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultihan ko kamo niini karon, sa wala pa kini mahitabo, aron ini kahitabo niini, motuo kamo. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga kaigsuonan, sa ato ang ebanghelyo nga bag-o pa lang yun natong gibasa, nagisgot kini og gugma. And then nga mapadayag usab kanato diha usab sa pagtuman sa mga sugo nga gitudlo gipaabmit ni Kristo diri kanato. And then nagisgot usab kini sa pag-abot sa giingon nga Paraklito. Ang pag-abot sa Espiritu Santo. Mauna nga ginaingon sa ebanghelyo nga makahatag kanato usab og tinuod nga kalinaw. Dili ba? Mao man ni ang matawag nato gihisgutan sa atong ebanghelyo. Ang gugma kung ato ang tan-awon nindot kaayo ni siya nga pagka matawag nato pagpasabot ilabi na kung ato ang gamiton ang mga pinulungan na Griego o Greek word, what is love. Kay nagisgot ang mao nga lingwahe nga ang gugma usa ka agape. And then very concrete. Okay, mao na ta ni ana. Kanato nga we are very familiar with the explanation of love as agape nga mingon very concrete.
nga gi-explain nga moingon ang gugma nga giingon selfless, sacrificial, gugma nga giingon unconditional love. Nga mao ni ang giingon ang gugma sa Dios diri kanato. Mao ni ang gisgutan ang gugma nga maunta usab ang masunod sa mga magtotoo o kanato. Gugma as described as agape. Selfless, sacrificial, unconditional love. And then, mao kini ang ato usab nga putting into sa mga sugo pagtuman sa sugo sa Dios. Mao ni ang gugma nga gitawag obedient love in quotation mark. Ang obedient love moingon na there is what we call submission sa ato ang kaugalingon, pagtugyan sa ato ang kaugalingon, unsa ang ato ang nadunggan diha sa mga pagtulunan ni Kristo nga mao ang gisgutan sa Ebanghelyo ang mga sugo. Ang pagtuman sa mga sugo sa Dios mao kini ang pinakadako nga pagpadayag sa ato ang gugma ngadto sa Dios. Mao ni giingon nako og obedient love. Ang obedience moingon submission to what we have heard. Unsa may ato nadunggan? Mga pagtulunan ni Kristo. Unsa may ato nadunggan? Ang mga sugo sa Dios. Maayong balita. Namin ka, submission to what we have heard. Obedience. And this is where we can express our love. Mauna nga sa ato ang ebanghelyo nindot sad kaayo sa nga tanan nga ang gugma di ay naa diha sa pagtuman, sa pagpuyo, sa ato ang nadunggan nga mao ang mga pagtulunan o mao ang sugo sa Dios. Nindot, dili ba? And that's true. Mauna nga kung ato sad nga palabman o gamay ang atoa nga pamalandong, mao kini ang puloy-anan sa Dios diri sa atoang kaugalingon. Sa ato pa ang sugo sa Dios, ang mga pagtulunan sa Dios is the dwelling place of God in our heart and in our life. Sa ato pa, ang Ginoo nag-uban kanato. Ang Ginoo mikuyog kanato. Ang Ginoo anaa kanato. Dili ba mga kaigsunan? Mauna nga nindot sa kaayo ang assurance ni Kristo sa Ebanghelyo nga miingon, mubalik ko sa akong amahan, pero wala ko mubiya kaninyo. Ug unya miingon siya, muabot ang manlalaban, ang Espiritu Santo nga magdala usab og kalinaw, gasa sa kalinaw, grasya sa kalinaw, diri sa kadausa kanato.
What a great assurance to all of us na ang iyang pagbalik, pagkayam, ngadto sa langit o pagbalik niya, ngadto sa iyang amahan, dili di ay abandonment. Wa tabiyai. Wala tabiyai ni Kristo. Kundili niingon siya, ang gugma magpabilin diha sa tagsa-tagsa kanato. Kaanindot, mga kaigsunan. Mauna nga muabot ang manlalaban ang Espiritu Santo nga mopahinumdom kanato kanunay sa maong nga mga pagtulunan. Ang Espiritu Santo nga mohatag kanato og kadasig kanunay sa gugma nga giskutan sa ebanghelyo, ang gugma sa Dios. Borrowing sa pinulungan nga sa mga Griego nga pinulungan nga moingon agape, selfless, sacrificial, unconditional love. Ug unya ang Espiritu Santo ang manlalaban mo'y mopahinumdom kanato niini, mo'y mugiya kanato niini, mo'y muhatag kanato niini og inspirasyon aron atong makab-ot ang kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan kundili ang kalinaw nga grasya gikan sa Dios. Dili ba mga kaigsunan? Nindot kaayo ang atua nga ebanghelyo nga atua nga gipamalandungan karon. Mihatag ka nato og kasiguruan, mihatag ka nato og assurance na ang gugma sa Dios dili kini mawa kanato. Dili kini kuhaon sa Dios dili kanato. Kundili ang gugma sa Dios nga mopuyo diri kanato, nga makig-uban sa atong panaw sa kinabuhi, nga mohatag kanato og assurance, ang assurance nga moingon kahapsay, kalinaw, kalipay, ug uban pa. Mauna nga miingon ang ato ang ebanghelyo, ayaw kamo kabalaka. Ayaw kamo kahadlok. Ayaw kamo kalisan. Tinuod mo balik ko sa ako ang amahan. Apan sa ako ang pagbalik sa akong amahan, wa na magpasabot nga gibiyaan ko kamo. Magpabilin ang akong presensya diha kaninyo. Magpabilin ang akong gugma diha kaninyo. Ipadala ang manlalaban. Ipadala ang Espiritu Santo diha kaninyo. Nga sa ako nang gikaingon, nga muhatag kanutay kanato o giya. Unsay angayan natong buhaton? Ug unya mopapahinumdum kanato sa gugma sa Dios nga nagpuyo diri sa atoa nga kaugalingon. Mao ni nga atoa ni dalhon sa ato ang panaw nga ang gugma sa Dios nagpuyo diri kanato ug mihatag kanato assurance na atong makab-ot, atong mapuy-an ang kalinaw nga giskutan sa atong ebanghelyo, ang kalinaw nga dili mahatag sa kalibutan, ang kalinaw nga nagdalag kalipay, kalipay nga dili kalibutanon,
kalipay sa grasya sa Dios na magdala kanatong katagbawan. Katagbawan sa ato ang kinabuhi. Dili ba mga kaigsunan? And then, kung ato kining tan-awin ang maong mensahe, this is what is lacking in our life today. Daghan kaayo karon ang nangita o kalipay nga tinuod nga mohatag og katagbawan, satisfaction nga dili kalibutanon kundi espirituhanon nga mao ang grasya sa Dios. Gubot kaayo ang ato ang palibot karon. Yagaw kaayo ang atong makit-an karon. Saba kaayo ang ato ang madunggan karon. Kagubot, kayagaw, kasaba, na mudala ka natog usab og alingugngog. Mudala ka nato og matawag nato mag-alindasay kita. Bringing us anxieties and worries of our life. Bringing us pressures in our life. Mauna, we need God's love to dwell in our heart and in our mind. That will bring us peace, joy, etc. Mauni na nindot kaayo ang assurance sa Ebanghelyo nga gihatag ni Kristo diri kanato nga mao ang pag-abot sa Espiritu Santo. Dili ba kay bawo man ta unsa ang ingon fruits of the Holy Spirit? Joy, peace, love, etc. Dili ba mao man ni ang gipaambit, gidala sa Espiritu Santo sa atuaw pod nga pagdawat kaniya diri sa atong kinabuhi? And this is the assurance nga miingon si Kristo, ayaw kamo kabalaka. Ayaw kamo kahadlok. Di ta mo biyaan. Mubalik ko diha kaninyo. Kaanindot, mga kaigsunan. And then, ato aning dalhon, aron dili ta madala sa mga makita nato sa atong palibot. Kagubot, kayagaw, pagdinaotay, all kinds of violence, aron dili ta mabungol sa kasaba sa ato ang madunggan. Aron makadungog ta kanunay sa kahilom, sa tingog, sa Dios diri sa kadausa kanato. We need the silence of God. Kana bang kalinaw, kamingaw, na makadungog ta sa tingog sa Dios. Then, ato aning dalhon sa to ang pamalandong karon. Ikaunom nga Domingo sa Pasko sa Pagkamanaw. And then, ato pong i-appease itong pag-ampo nga itong mga kaigsunan, mga masakiton.
Amo lang itong amahan panalangin ni kanunay. Ayuwa sa tagsa-tagsa nila ka mga balatian o sakit ang amo mga kaigsuonan nga nag-antos karon sa ilang tagsa-tagsa ka mga sakit. Kining tanan among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga kaigsuonan ani lang sa takutob and then magkita na punta sa sunod nga Sabado alas 6 sa gabi sa atuang FB account Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry. Nga kini si Father Joseph Intig ang kanunay nga naguban kaninyo nining atong pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Dios magpanalangin kaninyong tanan sa kanunay.